ang kanon o hilaw? Sila ka? Ako nung Nick? And cheese. ano ba rin ito? Anong lumig kayo, no? Lasang ka po. Ito. Isa lang. Gawin mo lang ito. Ayun, gunta ko naman. Pero nakasimit naman. Magabi na lang natin eh. Nakisama. 45. Ara, ma'am. Arat. Isa na kuha kay Dita ka. Pwede ka mabayad? Let me see my table of contents. Nara, puti oh. Talaga papart. Hello, ano pa may kiwang bayari? Wala, siguro na, kapabayad iba. Trend dito eh. 380 ay. Una lang ko na ito eh. Ah. O din ko kadto tarong kay. Napakaiberan na? Oo, napakaiberan na ng lulur na. Ilang ka chicken? Laman na chicken. Dua ka chicken? Isa ka ginamay. Kailan na yung chicken ang ganda yun? 30. 13? Ginamay. 30. Ginamay. 30 sad. Marisa doon ate. Ay, sa mga eh. Marisa doon na. Kumala sa sinta. Marisa. Marisa mo abot ka lang ganun. Oh, squinta. Oh. Longganisa te. Ay, kuya! Kuha ko 40. Kumalang 40 pesos. Wala na yung Part, gagawin. patang ito part. 35. Ay, nanuuna na lang siya sa atin. 40 lang kuwang. 40. Ang ito, ang kaya ko. Yeah, salamat kayo, kapag. No, bro. Bye! Ang ping. Oo, na part. Sana all. Okay na rin ganon? Okay na. Sige na, gawin na. Ano to to? Ano, mali sila yung rice. Tawi rice mo. Maria. Pilang ano? 30. Pinaling kita sila. Kita. Ikaw pa lang. Dari ako. Yan gari. Kato ng daan. Kato, daan na na. Alang yaoy. Ate, pinaling ko ba niya? Ayan ang yaoy. Pili dito. Pili pa. Mali kinatas ko. Mananalang mo nga lang naman. Matas kinit. Himuaning kabot ni Mundo Kuyos ang kabot ni Mama. Wala yung hindi ko sa galing. Mo yung kapas. Sakit na diyan ang sinyo. Kanya hindi ko mahipa. Pinangisin mo ito ng kasisos. Nagula-gula ka lang. Sato. Tinit. Apel. Tutas. Stur. Ano po tinit? Sato. Alpo. Tinit. Apel. Tutas. Amen. Amen. Edmundo Kuyos, dili mo mata. Talang masakit ni mo, kakatol. Papa, sige. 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 Sato. Sige. Labay. Labay. Sige.
Gi. Ang tuyo mo gaan ka. Talan sa imong lawas. Kana. Gi, ita. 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 Kana sa imong ginatawo. Gi. Gi. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit. Tanan nga imong ulo, labas, PL, tanan, sige. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Hudda na, hudda. Hudda. Cellphone ni Ryan. Isa lang naman. Da. Ikaw, ato sa Google Sige lang. sa yung cellphone. Sabi na malakpan. Tulo ka S, isa ka S, then tulo ka A. Ano? Ano yung sigarilyo? Ha? Hudda na. Hindi, type sa Google kay katong S, dahil tulo ka A. Tulo po na rin yung ganito, open na lang ko. Sila all. I-open siya. Sila mo naman isa. 7. Tama kita yan. Hudda. Pagpaga tanan, pagpaga. Yan. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Dahil man na iyang yatag sa Gi. bangko na Kaya pagbilin. na may bangko. Gi. Gi. S, then tulo ka A. Tawin sa namin. Ah. Winston? Madwit na lang kami yan. Gi. Hudda. Ha? Hudda Edmond, Kuyos. Gi. Ano yan? Ah. Winston. Daw Winston. Plastic ate. Me. Dami ko sa ligpan. Supply sa ligpan. Kaya ito Jeep, hindi. Oh. Sila ka Winston. Dua. Dai, tagay sa Ayan na kaka. lang mi. Isa kaka. Malboro. Wala mo ikawad. Gi. Babay mo na. Ang tunyo mo gaan na. Ayaw nang yun di mo gaan. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Basta kayo magkuhan. Dai. Ulat ba kinabi? Gana? Notebook. Katol pa? Hotdog. Ay, ikaw na isuwat ah. Isukli sa piso mi. Ang kanya sa gano'n niya ang buwan. Sana all, kuya. Mag-libre ka na sa akin. Mami. Mami. Unya na tigil na balang ko pa. Unya na. Tagang Mi, sukli sa piso mi. Sukli isa diri sukli. Sukli sa piso kuya. Ayun, video. Ayun. Siya, tagain niya kuha niya. Katol pa? Kanin to ka mo. Sundutan na. Sundutan na. Gi. Sundutan ang imong katol. Sige. Gi. Gi. Sige, sundutan. Tapos di. Gi, sundutan. Gi. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sa gano'n niya. Pila ni siya kani? Go no porto ni. Oy, grabe. Kobra masa di pa din sa tawagan na. Disability ko. Manok po ka ni. Yung ganisa do. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Pero ako ang pilangita yan nila kung nila gilibot ako nila.
Nilibot ako nila, di pinangita ako nila. Oo, nagkwarta ni. Ingon nila, di ko na makita ni Pagin. Di ko makita. Ito mong ko ganina. Di, pinangita ako nila. Pangita gadak nila. Ginlibot ko na ko nila. Naaro ko ka diri. Imong ingnon, anak ko sa aday. Ano mo yung na? Ba, nagkwarta ni Amiga. Si Amiga! Amigo? Tarong dito ha. Amiga. Gana? 5,000 Gaan? karong pinabuli. Ha? Sige, Isa. ako Be. na. Dito lang tarong Pwesto, ha. takot Ana, siya. itaas. Dinitig tarong. Ha? Sana ako na matuto sa inyo. Wala. Yung nga, amahan. Lalagay Gusto na sila. yung itong Hatagod sakit sa ako. Okay. Lugit ka ha? Sa'yo mo na kita. Hayag dulom. Yatag ni ma'am. Hayag dulom. Naay nagpatay sindi. Murag. Oh. Pasa. Na, pawa mo sa akong kinabuhi. Sige. No. Dagan kayo? Sige. Dagan? Tanawa sa mo igdaan. Tanawa, sige. Ayo ka na. Sige. Ampas. Tingnan, hawa ko tanan. Tingnan. Hawa tanan. Gawas mo sa akong kinabuhi. Tingnan. Gawas. Oh. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sator, Aripo, Tinit, Opera. Wala man na siya airfield siguro. Wala na? Wala ba? Ituki. Sa inyong sala, sa inyong kusina, CR. Wala na? Tagbayong tira ba ni? Tanawang salog. Na? Wala na? Wala na dulom? Sara din pultuhan ninyo. Sarado na? Sunod, amahan. Salamat. Sa paghimo nimo kana ako instrumento. Aron makapawa sa mga datong espiritu. Magyatag sa diablo. Ug pag-ayo sa akong sakit. Magyatag sa diablo. Kani akong gipasalamatan. Pinagi sa imong bugtong anak ka si Jesus. Among manluluwas. Nga nagulog dugo. Alang ka na mo. Amen. na. Imo do. Mata. Fighting ko. Sabi mo sino. Napa? Asa pa yung mga tutol? Asa pa? Sa likod? Ikaw na mo paminaw? Ha? Ano mo kita? Ani? Ganyan na? Okay. Gamay. Oh. Karang mga katulpa nga nabilin.
pindutan. Ito ang gamutan. Ayaw ka uwaw. Kaya dilalim mo ang ano.